Pila ka buok bungol ang miduol ni Hesus? Sa atong ebanghelyo karon ba, pila ka buok bungol ang niduol ni Hesus? Usa o daghan? Usa ra oy na gibutang dire, usa ka tawo bungol og amang. Wa gyud mo naminaw. Mga bungol gyud mo, no? Physically nga bungol og amang, usa ra ka buok, pero daghan ang mga bungol sa ilang kasing-kasing og huna-huna. Kay pag-ingon ni Hesus, "Ayaw mog panabi niini," purti manoon nilang panabi, pasabot wa sila naminaw ni Hesus. Lingi ay mong tupad, ing nakusog ba kang maminaw ni Hesus o bungol ka? Ay namanggoy duha ka klase sa bungol. Na ay bungol gyud nga masakiton, naasay nagpabungol-bungol. Naasay amang nga amang gyud, naasay nagpaamang-amang. Nya kining nagpabungol-bungol bisag makadungog og kining nagpaamang-amang bisag makasulti, dili na way gahom ang Ginoo sa pag-ayo ana. Oh, wa gi gahom. Ingon man gyud, nothing is impossible with God. Pero ang imposible sa Ginoo kana gyung iyang usbon ang atong desisyon. Kung desisyon gina nimong di ka maminaw, di gyud ka pugson sa Ginoo. Bisag magsige pa kag simba, bisag magsige pa kag misa, bisag magluhod pa kag ikaspultahan nga ripadong sa tubangan, basta desisyon gina nimong magpabungol-bungol, bungol gyud ka. Na mo na siya. Mo na unsa may importante kanigyong hikap ni Hesus, touch of Jesus. Magpahikap ta ni Hesus. Mo na dire iyang gihikap ang dunggan ug ang dila. The touch of Jesus heals every sickness and infirmity, or every sickness and infirmity. Basta magpahikap ta. Sige, lingay mong tupad ing na magpahikap kang Jesus. Sige, sige. Magpahikap ka. Kinsa dinhi ang gusto hikapon ni Jesus? Tas ang kamot. Yeah, sige, sige, atong suwaya na. Sa unang pagbasa, si Solomon, sa gahapon nga pagbasa, continuation man ni, kaduha siya gi bisitahan sa Ginoo o gihangyo nga dili na siya magsimbag mga Diyos-Diyos. Apan si Solomon nagpagahi siyang ulo, ni padayon gid siya simbag mga Diyos-Diyos. Mao na nga sa atong unang pagbasa karon, giingnan na ni Propeta Ahiyas ang kadtong si Jeroboam o sa tingali ni sa iyang mga sumusunod nga ang kuna ang napo kabahin kay hapit na langkaton ang gingharian ni Solomon. Nagpagahi mas ulo bisag gipakitaan sa Ginoo kay gusto gyud ni Solomon ang iyang gusto mo'y matuman. Sige, kamong niisas kamot og hikapon ros ni Jesus ang inyong kasing-kasing og hunahuna nga ipabaligya ang tanan ninyong katigayunan og ang halin ipalit ninyo og slat. Musugot mo? Kinsay musugot? Taas ang kamot. Ang niisa ang wa say katigayunan, no? Panabla man ang inyo. Oy, wa, oy, natanawa. Ayaw lang, Lord, oy. Ayaw lang na, Lord. O, di ba? Mao naman ta. Kay inighikap sa Ginoo, iya kang ayuhon. Ayuhon niya ang atong mga attachments. Iya na nang wagtangon kay Sakit baya na? Illness baya ng attachments? Illness. Kanang attach kay kas imong bana, attach kay kas imong asawa, sa imong anak. Di nakaganahan maminaw Ginoo eh. Oh, kung attach kay ka, di ka ganahan maminaw Ginoo. Labi naghunghong nimong Ginoo, pasaylo alang na imong bana bisag nangabit, bana baya na nimo. Ah, di na ko divorce, divorce, divorce. Ana gyud ka. Di na madaoy. Ayaw lagi. Pasaylo alang nagkapituan, kapito. Ah, di ko. Di ba? Uy. Gisayunan lang mo magpahikap tas Ginoo, inighikap sa Ginoo sa atong kasing-kasing o hunahuna or sa atong lawas, himuo na niya nga maliwat niya. Maliwat ta niya. Pareha ba na mga mekaniko, panalitan mekanikos Toyota, ug hikapon na nilang imong sakyanan, himuo na nilang Toyota car. Mo na kung doon na gani kay sakyanan nga Ford, ayaw dada nga tos Toyota. Nga naman, inighikap nila ana, ilan ang himuong Toyota. So magdaga na imong sakyanan, mura nag Toyota, di na Ford. Kaya nga naman, Toyota man sila. Pero ganha ka magpahikap sa yawa, sa imong kasing-kasing ug hunahuna, himuon sa kasyawa nga yawa. Mao nang kusog na kay kang mupaghot, kusog na kay kang masuko, masinaho na kay kastanan, malaw-ayo na kaayo, daw na kay kastanan, imbis sa una manggihatagon ka, gipahikap man nimo siyawa ang imong kasing-kasing. Pero ang Ginoo imong pahikapon, maliwat sa kas Ginoo. Gilingya imong tupad be. Yung gusto kang maliwat sa Ginoo. Ana, sige. Sus, og ang tanan pang nanimba, ang tanang Katoliko sa tibok kalibutan og nangandoy pang maliwat sa Ginoo, wa tay gubot karon oy, wa say gubat. Mo, way nagkalisod. Siyunan ka ng mga 1.5 billion taka Katoliko sa tibok kalibutan. Mother Teresa of Calcutta gani, St. Francis of Assisi, pila ra to sila kabuok, sila si St. John Bosco ug uban pa, St. Vincent de Paul, San Roque. Purti manganing daghana sa mga tao nga ilang natagaag kaayuhan, nga pila ra gito sila kabuok, maiha pras tudlo. Di ba? Pila kabuok tao ang natabangan ni Mother Teresa of Calcutta. Daghan. Pero kita mga Katoliko, sos, iwakli ang kamot sa Ginoo. Inighikap sa kamot sa Ginoo, iwakli. Nanglitan, ikagabi mo hikap imong bana. Unsa man ang kamota, sa Ginoo o sa imong bana? Ge, asawa. Bana? Uy, sa Ginoo na. Ngano man? Ngano man? Mao man na ang presensya sa Ginoo ang bana. Gi-specify man gyud na diha sa Ephesians chapter 5 ba na? Colossians chapter 3 ba to? Niingon, mga asawa, sunda ang inyong bana sa tanang higayon, sama nga ang simbahan nagsunod ni Kristo. Kay ang bana maoy pangulo sa simbahan o sa pamilya. Nya, sundon kuno nimo imong bana sama nga nagsunod kas Ginoo. Oh, di ba? Ighikap sa bana may dayon ka. Niya nang kamot sa Ginoo ay. Oh, so sugot dayon ka. Di ba? Oh, imo mang iwakli kay ang yawa mangwakli mo na Ginoo. Moingon mo nang yawa ay pahikap ana. Hasol. Hasol. Ah, away dayon, bungkag dayong pamilya. Di ba? Mao na unsa may paagis Ginoo sa paghikap nato. Dili ka nang hikap gyud nga aktual. Ang unang ihikap sa Ginoo nato mao ang iyang mga pulong. Mao nay mo paabli sa atong dunggan ug sa atong baba ang pulong sa Ginoo. Mao nay makapalihok sa atong mga kamot ug mga tiil sa Diyosnon nga paglihok basta. Atong tugutan nga ang pulong sa Ginoo ba mo sud sa atong kasing-kasing ug hunahuna. Oh, mao gyud importante ang pulong sa Ginoo. Ikaduha, ang buhat sa Ginoo. Ang buhat sa Ginoo makapatouch gyud na nato, para gud nang ako ngadto ko sa gasas gugma. Sa una, magbisahan ko dito, nagtigom ang mga madre ni Mother Teresa og mga rugby boys, rugby girls, ilang tigomon nya. Ingon sila, "Father, magmisa." Inigmisa nako, kadaghanan di maminaw, yabag kay mga utok nya. Inig human na mog misa, dad-on day nila ngadto sa atong ilang kiosko, ila dayong pakanon nya, paduwa-dungaon nila. Ako nga nagtan-aw nga gitigom nila ang mga adik, mga batanon, mga batang adik na ara nagpuyo sa mga kilid-kilid, na-touch ko eh. Buhat man as Ginoo. "Whatever you do to the least of your brethren, you do it to me." Di ba? Nganong nangatog man mo? Di wa mo matouch ana. Hardened heart kita usahay, no? Moingon ka, "Ah, Mother Teresa lang to eh. Ako tuog lang ko. Yeah, di ko ana. Haso lang." Di ka ma-inspired nga mukuha sa kag usa ka adik, dad-on nimo sa inyong balay. Ha? Wa ka ma-attracted na la tinuod, no, o magdasa kog usa ka adik sa amo, no, o mga duha ka buok akong pakanon ana. Ah, nangatuog lang. Wa matouch mo buhat sa Ginoo. Naa say mga madre nga nagtigom og mga gahimo og welcome house para ana mga prostitutes nga nang nagtinda sa ilang lawas dihas kadalanan kada gabi. Maluya man na sila ini kabuntag. Ah, gi-welcome sad sa mga madre. Naa sad sila balay nga adto lang matog, adto mukaon, adto maligo. Ikagabi na sad, balik na pud sila sa karsada. Wa gyud ingnas mga madre nga hunong mo. Pero dunay magrosary sila ikalas tres, naa say ipaambit nga mga pulong sa Ginoo. Giimbitar ko mga several times nga moadto aron mohatag og paambit. Ang uban maglingog-lingog ana, ang uban mohilak. Pero ini kagabi eh, balik lang gyapon ngadto. Na-touch po ko ana gyapon. Kataas sa pailob sa mga madre nga nidawat aning niya usa ka tawo, nakasabot kay sila aning usa ka tawo, usa ka babae nga naghimo og buhat nga salawayon, apan mao ni ang iyang gitawag og coping or survival action or action for survival aron mabuhi. Pero doon nagiuban nga ning biya gyud, ning biya. Ilasang dadon ngadto sa ilang balay, formation house, adto didto tagaan og mga healing, medical og spiritual. Gidana sa ko ngadto sa mga madre, hatag sa ko didto talk ana. Muhago ka anang buhata, lisod eh. Pero nga naman kay ang mga madre gihikap tong ilang kasing-kasing sa Ginoo nga "Whatever you do to the least of your brethren, you do it to me." Muna ug naa na gani tay problema, ingna dayong Ginoo, "Lord, hikapa ang akong kasing-kasing, hikapa ang akong hunahuna. Kahibaw ko nga ang imong touch, ang imong hikap can change everything." Maka bag-o ba? Ah, dinhi bitas ato, daghan kay gipanghikap sa Ginoo ang kasing-kasing og hunahuna, namalit gyud slots. Pero naa sa sigig simba, wa gyud bisag unsa og hikap sa Ginoo, wa gyud mausab kay nga naman pusong bato, no? Pusong bato. Pila na may gihikap sa Ginoo nga kasing-kasing og namalit og slots. Ana, uminto-uminto nagdyutay. Ang atong Healing Joy of Santo Niño, HGSN, Naabot nag 23,874 atong halin, naapay 1,126 slots nga available, tag 100 pesos per slot. Ato ning hotdog palit Bernes maron, Sabado, labing dugay Domingo. Hotdog ni natog palit ha. HGSN. Kay ato naman ning nagamit, mo refund lang tagamay sa atong nga nagasto. So 1,126 ra ni katag 100 pesos. Gamay na lang kayo. May tag may daghang hikapon sa Ginoo ani nga kasing-kasing si arog wa gyud tag 100 diha. Di asay tag 500 SBF dag para sa atong kumbinto. Oh, nahabot na sa 10,200 atong halin, napay 49,800 ka slots nga available. Oh, so atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Salamat sa nagpahikap sa ilang kasing-kasing. Naman gani gyoy kana bang pobre gid ba? Disable pa gyud. Nya ni text siya, "Father, ako gyung paningkamutan kada buwan makapalit gyud ko og slot, pero usahay lang kay di man ko kalakaw, way makahatod ngadto sa kwarta padala, mo nang di ko kapadala." Ah, yawa ning disable, no, mo palit mag slot niya. Ano yung mga able kayo, magsigir mag-agi-agi sa Palawan or sa M Lhuillier. Mo na depende gyud kung magpahikap tas Ginoo. Healing happens when we submit ourselves to God, to Jesus. Unya dili unta ta mo resist sa iyang pag-ayo nato. Hinunoa i-welcome nato ang iyang healing touch. Pero timan-i ang gusto ni Jesus, inighikap niya nato, maliwat ang atong kasing-kasing, ang atong hunahuna ug ang atong lawas ngadto niya, dili ngadto sa yawa. Manindog ta.